Mga puso, ilailaho nato kining Cebu graduate nga mitap sa baguhay lang ipahigayon nga Architecture Licensure examination. Unsa kay sekreto niya sa kalampusan ngayang nakam-on? Busa mga kapuso, ato kining sayran, pinaagi sa report ni Nico Sereno. Wa magdahom ang 24 anyos nga si Jenica Curato nga maapil siya sa mga top-notchers sa Architecture Licensure examination. Sa June 2019 examinations, kansang resulta sa may-aging simana lang gipagawas, nag-top 7 si Jenica. Mapasalamaton siya sa kahitasan ug nahuwasan sa results sa exam. Matud pa, grabe ang iyang pagpangandam aron nga makapasar apan wa siya magtuo nga malakip siya sa mga top-notchers. Usually yun yung sabi nila pag top ka, uy madali lang yung exam. So hindi, mahirap siya. Pero I think God's grace sa ganyan, naka-answer ako. Tapos yung part din na nag-top ako, bali parang bonus na lang din siya for me. 2016 ni graduate sa University of San Carlos si Jenica nga lumad nga taga Davao City. Nag-internship pa siya ug pipila ka tuig una pamikuha sa board exam. Sa pagkakaron, wala pa nahingpit ang iyang plano apan muuli-una siya sa ilaha aron makauban ang iyang pamilya. Sa mga kabatan-unan nga sama kaniya, ani ay tip si Jenica. Patience, tapos diligence, tapos sleep if you like. Hindi necessary na like, you know, yung pilitin mo yung sarili mo. Easier to take in information basta may rest ka. So, yun. Like, be diligent. Naning lang, Jud. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.